Lima kahadlok nga mga butang nga naa likod niining pagsimba og mga rebulto. Ang Biblia nag-ingon ng daan sa Exodus 20 verse 5 sa Old Testament pa lang nga usa siya kaabughuan nga Dios ug dili siya gusto nga naay laing Dios nga yukbuan ang tao. Nag-ingon pud siya nga kung musimba kita kaniya kinahanglan sa espirituhanon nga pamaagi nga pasabot diretso na sa langit ug dili kinahanglan moagi pa og mga larawan. Ingon ni Kristo sa John 4:24, ang Dios espiritu man ug kinahanglan nga ang mga magasimba kaniya managsimba kaniya sa espiritu ug kamatuoran. Kining atong mga higala nga mga dili katoliko maningkamot intaw na sila og mahimong mga butang o mga pulong na diin ilagyok dauton or ilahaging hiluan ang pangunahuna sa gitawag og mga dili katoliko. Pinakauna kaning video nga ato ang tawag ining kitan ang karon. Actually bali lima ni sila pero ato lang nga tawag ini nga usa-usahon. Ingon pa nila usa daw kuno ka makahadlok nga butang na daw kuno sila itudlo kung magsimba daw kuno or magbaton daw kuno o tawag ining rebulto. Ang problema mo gud ana ang makahadlok nga butang kanang giingon sa Exodo kapitulo 20 bersikulo 16 nga ayaw pagbutang-butang sa imong isig ka tawo. Ngano man kay kapila gyud nila nagipamugos nga ang mga Katoliko na nagbaton og tawag ang mga rebulto. Ang rebulto na nga to ang Dios. Makahadlok na nga butang ano man kay kanala ba mga taong tigbutang-butang di na ba gyud makasulod sa gingharian sa langit. 1 Corinto kapitulo 6 bersikulo 9. So, buti pasabot, kung mingon sila makahadlok na butang, siguro ka na sa Diyos-Diyos. Pero kung may taglarawan sa mga santos, ay dili, oy. Ano man kay mismo gani ang mga propeta kani adto, ang unang katawan sa Diyos kani adto, ang mga Hudyo, nagbaton sila gitawag og mga larawan sa mga anghel kay kanang panahon na mao man ang gitawag og mga missing hero sa Dios. So, mao na, makahadlok ka butang, mas sila may labing makahadlok, na naman kay nagbutang-butang sila sa ilang gitawag og isig ka tao. Ikaduha, dili daw musugot ang Dios nga naay gitawag mga rebulto kay abuguhan daw siya. Ang problema ni ining moong mga tawhana, wala nakasabot sa ilahang gibasa. Nga naman tungod kay mga bugo ang Dios kung imong ilisan ang Dios, nag-ila ka gitawag og laing Dios. Pero kung magbaton kag rebulto, wa nimo ilha ang rebulto nga imong Dios, so buti pasabot dili masuko ang Dios ni ana sama sa gihimo o gipahimo sa Dios ni Moises. Katong larawan sa duha ka bukirubin, katong larawan sa bitin nga tumbaga, katong larawan sa leon, katong larawan sa tawo nga naa didto sa gitawag og Holy of Holies nga lugar. So walay problema sa Dios nga maghimo og rebulto basta dili nimo ilhon ang rebulto nga imong Dios. Sa simbahan Katolika giilaban nato ang rebulto nga atong Dios, dili ug wa nato nagiila. Way buutang Katoliko magtudlo ni anang maong gitawag og butang nga nag-ilata ni anang maong rebulto nga ato ang Dios para ilisan nato ang Dios. Usa ka na kadakong butbut ang pagbaton nato sa gitawag og mga larawan sama sa katuyuan sa mga unang patriarka, unang mga katawan sa Dios kani adto nga nagbaton ni anang maong larawan na gigamit sa panahon sa gitawag og pagpadayag sa pagsimba sa Dios dili sa pagsimba sa gitawag og rebulto. So tama ba nang ingon sa Biblia nga magsimba ta sa espiritu ug kamatuoran? Yes, tama na ngano man kay Katoliko. Kitang gitawag og mga Katoliko magsimba ta mingon man tag amahan namo ana ka sa langit. Di kita moingon nga amahan namo gilansang ka ni anang larawan, gipilit ka na larawan para tama na ilang pangunahuna nga rebulto ang ato ang gitawag og pagsimba. So ang makahadlok kabutang kanang mga tawo nga nagtinguha, nagtudlo og mga pagtulunan nga dili mo igitudlo sa ubay unya butang-butangan ginila again. Kung mosunod mo aning mga pastoy o kini mga dili Katoliko nga nagtudlo-tudlo daw kuno may tungod sa balang kasulatan nya gisurambaw pagsabot ang balang kasulatan ay siguradong maimpierno gid mo.